Daro diyo gyapon ni maigong mangga daging kong bato. Daray. Daro gyapon ni maigong mangga ha. Putlo jud kaning tiradura. Insay! Insay! Pisti asa naman yung bata to eh. Insay! Asa naman ko bata ato nga. Akong datos buo pag sa ating kayo wala yung sudan. Pisti na aram din yung libata day. O Insay! Upa, nagunsam ka diha. Naara man din daw ang kadiha ay. Ilol diri kay kuaning paso. Dawa tayo sa dali. Badal diri. Kuan. Dadlaan ang kahoy. Dadlaan kahoy niya paghaling dito ha kay Oh. magkuha ko puso. Ihatag mo ni mas kuha nga. Ihatag mo na matani. Ito ka man tani ka buong ano din dun na akong kuha. Unaa man ang yapon kadiha. Na, kahoy ay. Muli kay. Ang usa di mapunit. Asa mo dito kakaon ana? Asa na yung tao na dito kay mag... Gigutom na naman tao ko. Uling alam pagkalipat yung buhaga karon. Trikilugit, trikilugit. Kaya ako'y hadaan ng kahoy. Dali, dali. Kaya maglungag ko dito. Pagdali dito ha. Pagdali dito. Kabalugin na si Papa na dito kaklaro. Pare, ikilugit dito. Oh, tara. Kuya to din kayo. Pagdali diya ha. Oh, Pagdali diya kay maabtan kay laharap ng suwang. Makihaw niya ta na. makaon day ni day. Makaon day ni day no? Bisag oh. Grabe. Bisag dahon ra ni saging. Ano man ni saging? Ang taning papa ay. Suwang. Oh, iklay bili na rin sa balaya kay magsusi ko ato sa kasagingan. Sige pa. Tinapo ibuhat to dire. Suwang, suwang. Suwang. Suwang, suwang. Nakabitaw. Kinsa nang po disturbo mo kaya ni sa kong pagpamainaw ng musik? Piste, kinsa nang po gani? Sabi ko ni. Piste, ikaw na puntik yung nga ka? Nagusam ka din yawa ka? Asa mong papa? Papa si mong kagaran? Ikarabay hinungdan nga ipusil kong satsat sa part 1. Kiyat ng dagboy ni mo. Ya ako. Hapit mo ko maego sa bato ganay mo kong gitirador. Ato garo ang bato na pas palwa. Ay sus! Muram ka kaliwat og amaw-amaw. Uga pa ko nimo hilabti ato ng nirador kog mais. Di unta ti kampikan sa kong tirador. Sama na. Kinsa man naman ang isuwang? Kadaot naman anak, maram na si Rambo nga napas mo. Sino ni tilitabisa? Napadi ka igsuon nga murag naog tilitabis? Ang gigit mong naong gid. Pisti kang buang nga hinawayon kay ka. Bisag inana na siya naong. Maot din na siya. Pagbugal-bugal ha, bisag mapanitan ta mo ron. Nag-inisog na po ning murag naog tilitabis. Nagparihas lang mo sa mong maguwang. Gusto ka ron ako kasagingan. Pisti na po nang wag saging. Hoy! Kinsay nagsugo sa madra nga muwag saging. Nga mo man nakasagingan. Saging lang madain lo, nga puso man ay akong gikuha. Nga puso lang gini akong gikuha. Run. Libat. Tulin pa man nagis manatad. Dagan kang libata, kadumdum ram gyapon sa inyong balay. Asa na yung tao karon di bata? Gutuman naman tao no?
guys, si Sut-Sut gede nagsugo atong libata. Sut-Sut! Sut! Sut-Sut! Sito yan mo. Ikaw din nagsugo sa mong anak nga panguhag puso saging ha? Si ako. Gisa man mo pagkibaw nga ako nagsugo. Unsa man din nang nasa mong kamot? Ikaw maginagsugo guys sa imong anak kapakubuangan among mais. Among mais na nangamatay. Asa man na to nga? Umukibaw? Tarong na ba kay ipakiha ta karon. Mao day mong gusto, maginhay ta. Uli na lang ko aring buhata. Libog mo ko sa iyong pamilya. Uli dito. Ay taasog ngipon, ay taasog suwang. Mga kain ka. Kura. Kita ko na usapang katantik yung nga ito. Patas yung Pero ko ito naglagot. Ay! Ganahan man dai ka nga magkinihay ta. Wata diri mo sumon na pabuta. Pabuta niya imong sumon. Saan niyong gilalisan diri? Ikaw na sa buanga ka. Buanga ka? Papam ni silibat yuwaan eh. Na, mao rin itig kuha sa atong puso dito day. Mao din ninyong gilalisan deh. She loves me. She loves me. Hapit ni kumaigo sa bato gane. Napari ki manghuno tilitabis. Bisa mo tilitabisa? Napari ka igsuon dahil nga. Bisa mo tilitabisa? Napari ka igsuon nga murag naog tilitabis? Ang gigil mong naong gid. Ang gigil. Kinsay nagsugo sa mga dra nga mga saging. Maya ni kay magkinahay ta. Kinahay ta. Ay ta, pabuta mong sumon diri, paabuta. Ganahan makakamagkinihay ta. Di ikaw man din ning Unsa man tayo ninyo? Nayawak ka Ikaw na naman po tayo. ka? Ikaw na ba ito yung nagpusil sa washpart ko na? Ikaw mo tayo nag... Kisa mo naman ang isuwang. Jenso! Welcome to a new vlog. So welcome TV. sa among bagong sa among video no. So, Guys, it's time to shout out now. shout out. So special shout out ni para kang shout out kang kuan. Charmin and Jomco Ignacio. Shout out sa imo Charmin. Then shout out pod kang Kai Bilibistre. Ora na. Thank you. Shout out sa Bandra family guys. Sumawar na guys. Shout out sa akong ating nga gwapa. Gila po sinyo. Shoutout sa Biran family din. Kang Jasmine Biran. O shoutout kang Jerry Salas TV. O kang Tote aka Tatsuki Gibarax. Kang kuan dai kang Regine. Regine Antolan. Shout out si mo Jane. Shout out dahil ka Gio Olivar. Hanggang Kat De Leon. Shout out sa Kutsyaw sa manyo guys. Si Elvis Spiritus. Thank you sa pagsunod sa video. Pasilyo Kamele. Sa Justice mo Kamele. Then shout out sa puso. Shoutout dahil sa Itogo family day. Sa Pasilyo Kamele. So more na tayo guys. Don't forget to like, share, and subscribe. Then hit the notification bell. Uyog ang kampana. Nyada yung guys. Kanang. Ay sa guys. Tara na.